Iya bro. Karak ko sa bugok ko. Ay pisiya bong masa ko. Saan na tabugok? Lah. Dapat lang kita. Ini keren na. Laro na dia sa lawon. Guys, time check guys, alas 3:20 sa kadlawon. Manginabuhi na pa mga managatay ang daghag anak. Manginabuhi na puta. Kamot bots. Tiro kuyog, tara. Tara lang tayo panahon guys. Manginabuhi taron. Miya pa katugoy. Tanggit gidig daw. Isutay. Dapat lang kita. Lang ya una. Laka double bay. Duha ka lambay. Another lambay for this video guys. Puno ko isa. Ini keren na. Laro na dia sa lawon. Tapos na buko ko. Iya bro. Karak ko sa bugok ko. Ay pisiya bong masa ko. Saan na tabugok? Lah. Paldo na sa guys. Pailitski lumumbang. Wow. Kana bugno na bots. Kana bugno. Kana sige fight bots. Kana tsura Patay ako sa bugok ko. Mo ini kuha na mo ganin na guys, gabi sa kinasto no. Usa ka tabugok na, ite. Isda na mo ganin ay panguha na mo. Wow. Pangkinilaw. Mga danggit tiki-tiki. Paldo na po, busog na po si Letski. Grabe. Kinilaw sa kubuntagon guys. Taon. Guys, sunrise. Sa una, mabuntagan po taglaag o inom. Pero karon, mabuntagan na tagpaningkamot sa kinabuhi. Awa guys, tuwasog bakilaw na sad. Sayo sa buntag. Pusog na pod. Oh, kamsamida! Mukbang! Grabe. Binig na. Guys, Yan na. swaki na po no? Kinilaw. Binigwasay guys. Tinuwaw ka ng Kitong. mga dagko kayo nga. Sus, kuha na yun bay? Kitong nga. Eh. Okay. Gulilo. Ulit dahil. Buko sa sa kaon guys. Gutom na. First bite. Grabe. Lambay bot. Wala lambay bot. Lambay. Grabe lambay na bot. Sige naglambay. Lambay. Bilmar. Idol. Ano? Da. Kau daw content oy. Eh bawa mo galaway na mo. Ngaon ka. Buko-buko. Grabe, kailangan ko danggit na miso eh. Grabe, Litski. Nuli. Pabalik ko man po. Gaya. Nilaw, lagi nun. Grabe lawa pa na eh. Luto mo pa ka na? Magilaw. Hindi pa ni guys. Impas ang bahaw. Kabaw. Grabe, kamisa. Berat. Grabe di parat. Kabaw kamisa. Guys. Kung gusto mo kalanggit na angling sa dagat.
Ah, grabe. Grabe lang itang isa eh. Happy birthday, Nola! Bahaw.